Tayon, atong usahon karon ang atong pagtuo nga pinaagi niining atong mga pag-ampo karon mo'y usa ka timaan ng atong paglaom timaan nga ang atong paglaom nga ang Ginoong Dios nga magbabago sa tanan, magbago sa kang Alex ngadto sa kinabuhing tunay. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mag-ampo kita. Ginoong Jesus, nagpadalan ka kanamo sa imong kahayag o gidapit mo kami aron pagpuyo nga may gugmaon nga muyo kami kanimo alang sa mo igsoon nga si Alex. Ginoo kaloy isiya. Ginoong Jesus, gihatagan mo kami o paglaom ug usa ka kinabuhi nga tunhay. Tabangi kami aron mamalig-on kami sa usa-usa. Kristo kaloy isiya. Ginoong Jesus, ang imong ngalan ug ang imong gugma makapasaylo sa tanan namong mga kalapasan, pasaluha si Alex sa iyang kalapasan, nangamuyo kami nga sa imong gugma ug malumo nga kaluoy. Ginoo kaloy isiya. Ikaw, Ginoo, ang Dios, ug maghatag sa kinabuhi. Imong gibuntod ang kamatayon nga naghulga kanamo sa tibok namong kinabuhi. Ikaw ang Dios nga among gilauman, na ikaw unta alang kanamo ug alang sa among minahal nga si Alex ug alang sa tanan nga mga nitalikod na niining kalibutan. Imong banhawon ngadto sa kinabuhing tunhay. Amen. Palihog mong lingkod ug bumati sa pulo sa Diyos. Ang pagbasa gikan sa imong sulat ni San Pablo ngadto sa mga Tesalonica. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran, mahitungod ni adtong nangamatay nga. Aron dili kamo mag-uol sa mga tao nga walay paglaom. Kay kita nagatuman nga sa Jesus namatayon na banhaw. Busa nagatuo kita nga banhawon sa Dios kadtong nangamatay, nga nagatuo kang Jesus aron paubanon kaniya. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi pa, inigbalik sa Ginoo, dili magtunani adtong nangamatay na. Unya, mabati ang singgit sa magmando o ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanong sa trompeta, ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Maoy unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya, kita nga buhi, paniadtong adlaw, bayawon uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. O kita unya uban sa kanunay sa Ginoo. Busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglauman. Ang pulong sa Dios. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Panginoon ang ating pastor, pinag-iginhawa ako, lubog. Ang Panginoon ang ating pastor, pinag-iginhawa ko.
Di na lamang man ang tatangapin ko. Wala akong sinta, siya'y kasama ko. Ang hawak niyang tungkol, ang siyang gabay ko. Tangan niyang pamalo, sigla tanggulan ko. Ang Panginoon ang ating pastor, pinagiginawa akong lubos. Ang Panginoon ang ating pastor, pinagiginawa akong lubos. Palihog magatindog ang tanan. Alleluia, alleluia, isulti mo, O Diyos, kay maminawa ko sa mga ipamulong mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Isulti mo, O Diyos, kay maminawa ko sa mga ipamulong mo. Alleluia, Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinungan, "Pangandam kamo sa bisan unsay mudangan. Baksigugot ang iyong mga piste diha sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga sugat, sama mga sulugoon nga nagulat sa pagpalig sa ilang agalon gikan sa kubira sa kasal. Inigabot niya ug inigtuktok, abrihan dayon nila ang puntahan. Bulahan kadtong mga sulugoon nga makaplagan ang ilang agalon nga nagtukaw o nag-andam. Sultihan ko kamo, nga magbako siya, paluoron siya sa kananan o silbihan niya. Ug bulahan sila kung hikaplagan nila nga andam, bisan kung maabot siya sa tungang gabini o pagkaon. Huwag kumain kini. Kung naibalik pa ang katulay, ano sa maabot ang kawakan, binigayot siya natugot, malungkapon sa kawakan ang iyong galaman. Isa, ang sa pinahanglan ng andam, ay ang anak sa tao, maabot sa oras na wala kini siya. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Sa pag-usab, maayong hapon kanatong tanan. Ngayon kahapon ang karon, anya kita karon nagsaulog sa pulong usa kini ka liturgy and necrological service. So, wa sila din sa pamilya ito sa mga bago Christos, isulti ko daan para at least nanay-andan sa pamilya ng mga karong misis para kay Tatay Alex. Kung isa siya, sa itang kauban ko siya, hindi sa iyang pagsinabot. So, niining kahaponon karon, nagatigom kita tungod kay anaa,
Nagmantala kita sa balang pulong o pahinungod kini sa atong igsuon nga naguna na kanato sa pikas nga kinabuhi. So si Tatay Alex. So ang iyang edad ani murag 1962 yung edad. 19 oh. 62 punta siya no. So ang kamatayon nasayod ta ang abot sa ato ang kinabuhi dili nato mapaktan. Walay nasayod bisag isa ka nato kung kanus ka na moabot maliban lang sa ato ang Ginoong Jesucristo. O bitaw diha sa ato ang pagbasa natingon diha nga mangandam kamo sa bisag unsay mudangan kung samtang nagkinabuhi pa kita di kalibutan aduna kitay daghan nga giandaman sa atong tadsa-tadsa ka kinabuhi samtang nagkinabuhi pa kita. So una na itong pangandaman, mga panginanglan nato, dili sa sulod sa ato ang panimalay. O daghan tag-andaman, labi na kung ginikanan na kita, usa kita kanang provider diha sa ato ang pamilya. Pangandaman nato kung aduna tay mga anak na nag-eskwela, sa ilang mga panginanglan, tuition fee, panginanglan nato, dili sa sulod sa ato panimalay. Kani ato ang pagkaon, ato ang bukas, ang atong pagbayad sa kuryente, tanan-tanan atong gipangandaman dinhi sa kalibutan. So ato kanang gipangandaman sa kanato. Apan nasayod kita nga ang tanan mga butang nga atong naangkon dinhi sa kalibutan samtang nagkinabuhi pa kita. Temporaryo lang hindi nato ni madala. Kung mapareha na tayo nga nakatatay. Kay musugotan sa dili jud kita mubato dinhi sa kalibutan. Ang atong kinabuhi nga gihulaman lamang sa atong Ginoo ato jud nang ibalik sa iya kung kuhaon na niya kana dili pwede nga moingon ka nga ay di pa ko ready Lord daghan pa ko mga plano sa akong kinabuhi ayaw sa ko kuha kay daghan pa ko akong mga anak wa pa nahuman ingani anak daghan tag mga ano pero dili ing ana ang takna sa kamatayon kung moabot na sa ato ang kinabuhi sama o sa kakawatan mo na sa ato ang mga pagbasa karon. Kabitaw, kung ato na to ang balay, kung nakabalo pa tanong nga ato na tong balay lungkabot sa kawatan, manganda man jud kita. Ato adyo nang lakan aron dili makasulod ang kawatan. Pero kay ang Ginoo kung iyahan ang kwaon ang ato ang kinabuhi, dili man jud makapaktan mao na nga angay nato pangandaman. So unsa man atong pangandaman para sa ato ang Ginoo samtang nagkinabuhi ta sa kalibutan kay kun dire kung maato bitaw tag laing lugar mangandaman ta kung halimbawa ma-approve ko ta ang ato ang pangandaman nga mga passport nga na unsa pay mga kinahanglan para makaadto ta og kuan laing nga mga lugar. Unya ang passport pud nato paano ta makasulod sa kingharian sa langit katong lawak nga gitagana sa Ginoo alang kanato mao man ang atong pagkinabuhi nga matarong ug adunay pag-alagad diha kaniya ngadto sa atong isig kaingon. So mao na samtang dili pa ulay ang tanan kung nagkinabuhi man kita og layo pa sa Kristohanong pagkinabuhi ang Ginoo kanunay jud ka ng andam ang iya makamot nagabukad lang jud na alang sa ato ang pag-adto pag-alaga diha sa iyaha. So maayo kayo ang Ginoo nasayod ta na. So kitang tanan nga naa dinhi sa kalibutan syempre di man jud ta mga perpekto. Aduna kitay mga kasaypanan nga nahimo. Mao na karon mao ni ang atong ginahimo nga pinaagi sa atong mga pag-ampo karon nga si Tatay Alex ang mga kalapasan nga iyang nahimo samtang nagkinabuhi pa siya dinhi mapasaylo sa ato ang Ginoong Hesukristo. So mataw ko ako ang kiyong ganyan. Ang passport nato paano ta maka-abri sa kingharian sa langit katong lawak nga kitagana sa Ginoo alang kanato kaning moalagad ta sa iya, moalagad ta sa atong isig kaingon, aduna tay maayong relasyon sa tibok pamilya. Magkinabuhi kita og matarong
aron ang Ginoo kay mao man na iyahang kahimutan. Dili man na siya manguta na pag-abot sa panahon kung mamatay na kita kay nasayod man kita. Kitang tao ado na kitay lawas ug ano na kitay kalag. O mao na ang patay nga lawas si Tatay Alex, mao na ang atong ihatod ilubong dito sa sementeryo unya ang iyang kalag mao man toy ni atubang sa ato ang Ginoo ug mao to ang gihukman base sa iyang binuhatan samtang nagkinabuhi pa siya dinhi sa kalibutan. So nasayod kita ug nasayod kita nga kung mamatay kita duha ra to paingnan, langit o impierno, musugod kita sa dili. Duha ra jud. Pero dili ta mo diretso ni anang duha. Kay mo kita mga Katoliko nagatuo kita nga moagi pa kita sa purgatorio o dito hukman kung unsa ang ato ang binuhatan samtang nagkinabuhi pa kita dinhi sa kalibutan. So mga igsoon ko diha kang Kristo, ang challenge kanatong tanan, ang Ginoo kanunay nagulat ka nato diha sa atong pagpangalaga diha kaniya. Pero si Tatay murag membro man sa kuno Knights of Columbus. Ya ba ni? Oh. Kaya nabasa na ko sa iko. Una na ko ano siya sa man ako na council. Pero naano na ko membro siya sa Knights of Columbus. So si Tatay na kinabuhi nga Kristohanon. Nakaila siya ug unsa si Kristo sa iyang kinabuhi. So garantiya. So kung unsa man ang mga sakit nga naagom ni Tatay samtang nagkinabuhi pa siya dinhi sa kalibutan, natapos na. O karon magsugod ang iyang kinabuhing walay katapusan kauban ang ato ang Ginoo dito sa gingharian sa langit. So wala na dito yung mga kasakit, makapahuway na si Tatay. So para kay Tatay Alex, congratulations kay ang imong pakigbisog dinhi sa kalibutan kung unsa man ang imong mga nasinati, siyempre kay wa man ko kabalo kay unsay ano ni Tatay kung nasakit ba siya kung unsa, unya masayra nato na sa pamilya sa paghatag og tribute. So para kay Tatay Alex, padayon sa imong panglakaton paadto sa ato ang Ginoo diha sa gingharian sa langit. Hinaot pa nga magmalipayon ka na karon o ayaw kabalaki ang imong pamilya nga nahibilin kay sa kanunay ang Ginoo maayo og naa nakatan-aw jud sa ilang mga kinahanglan. Sakit man nga ang igsuon nato si Tatay sa pamilya nga mobiya sa iyahang mga mahal sa kinabuhi sa umpisa lang kana sakit pero sa pila ka adlaw unsa dina hinay-hinay jud nga madawat sa tag-sa kapamilya nga ang atong kinabuhi dinis kalibutan lumalabay lang. Balik jud ta sa Ginoo nga maoy tag-iya sa tagsa nato ka mga kinabuhi. So daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan. Sa ato ang pagpadayon, ginahanglan ako ang tanan sa pagtindog at tinimbanong pag-ampo. Hinigugma ko nga igsuon, ang Dios maoy. Mag-ampo kita kaniya para sa atong mga pinangga nga nangamatay diha kang Kristo ug para sa mga naguol tungod sa kamatayon sa ilang pinangga na si Alex ang ato ang tubag. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang pag-ampo. Para sa among igsoon nga si Tatay Alex nga imong gitawag sa pikas nga kinabuhi, pasudla siya karon sa imong puy-anan nga malipayon og walay katapusan. Nag-ampo kami. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Kung namatay siya nga wala pa mapasaylo ang iyang mga sala, pasaylua siya karon sa tanan niya nga mga kasaypanan. Nag-ampo kami. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Sa pagbunyag gihatagan mo siya sa bag-o nga kinabuhi ug gibuhat mo siya nga imong anak. Ipasakop siya karon sa katilingban sa imong santos nga mga anak dito sa langit. Nagaampo kami. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Sa santos nga pagkalawat, gipakaon mo siya sa mahal nga lawas ug dugo ni Kristo. Tuguti siya karon sa pagkaon sa imong kalanon nga langitnon. Nagaampo kami. Ginoo dungga ang among pag-ampo. O Amahan nga langitnon, kaluyi kami
ug dungga ang among pag-ampo para sa kalag ni Tatay Alex o para sa iyang mga paryente nga naguol karon. Pahinumdumi kami sa mga kasakit sa imong anak. Ug sa iyang inahan dito sa bukid sa Kalbaryo, ug sa ilang dako nga kalipay sa ilang pagkakitaay balik sa Domingo sa pagkabanhaw. Kini among gipangayop piniagi ni Kristo nga among Ginoo. O karon awito nato ang pag-ampo nga gitudlo sa atong manunod. Karon ginahanglan ako ang tanan sa paglingkod sa ato ang pagpadayon. Maadto kita sa